kung asa atong bahandi didto pud ang atong kasing-kasing. Mga igsuon tuguti ko niyong ibahagi ang mga panghitabo sa kong kinabuhi kagahapon na aryapon may maghuwang pagtulunan dinhi. Aatin ako ng prayer meeting sa Manukan kay lagi bisan motor di ta kantigo mag-drive, nag-commute ta, salamat sa Dios nakasakay ra pud ta og bus. Pag-abot nako sa Manukan, nisakay na pud ko sikad-sikad, ug nakita nako ning statwa sa manok ba, sabay realize nga dugay naman kay kong balik-balik aning Manukan, then akong nabana taga Manukan, pero wala pa ko suka nakapa-picture anang statwa nga manok, char. Pag-abot nako sa balay sa celebrant, naabta na ako mga kauban, nangaon silag maruya, while waiting pa sa among mga kauban nga wala pa naabot. Mga igsuon, akong ipahinumdum ninyong tanan nga panahon sa atong birthday, ayaw jud mo kalimot pagpasalamat sa Dios. Kay sa atong panahon karon mas priority sa tao kung unsa maiandam sa lamisa. Jutay lamang ang mga tao nagpasidungog, nagdahig sa Ginoo, nagpasalamat na nakabaton sila kinabuhi ug sa ilang adlaw na tawhan. Ningani ang uban ang paagi sa pagmahal na sa Ginoo, dunay misa sa ilang balay. Ang uban pod dunay kayusan nga pag-ampo aya mangaon sa maaning prayer meeting. Kay nganuman pinaka-importante na ayaw kalimti ang Ginoo nga mo'y naghatag sa imong kinabuhi, nakasumaran sa imong birthday mauna nga naabot ka, nakita ka unsa ning kalibutan. Kung natay anda, maayo, kung wala, it's okay. Ang importante, ayaw kalimot pagpasalamat sa Dios. Munang ako, I am forever blessed enough to this devotion. Kay dinhi jud ko na naumol, nakatun pa ko sa ubang mga butang nga wala na ako nakatunan. Kay ang pagsimba, not enough. Patay ang atong pagtuo kung wala tay buhat. Nigani sa atong panahon, daghan man ang maingon nga nahigugma sila sa Ginoo pero wala na kinabuhing may nampuon sa dili pa sila matulog pagmata sa buntag. Daghang maingon nga nahigugma ko sa Ginoo pero dili makasimba, walay panahon ni ana. Nahigugma ko sa Ginoo pero walay panahon sa paghatag og bili tabang sila isigataw. Kung inaani ang panglantaw sa atong hunahuna, patay lamang ang tanan, kawang lamang ang tanan, kay tataw kay sa Biblia nga gipadayag, patay ang pagtuo kung walay buhat. Then kani nga devotion, dinhi nimo ma-feel ang tinud nga gugma ba? Walay taas, walay ubos, walay pobre, walay dato. Kung dili na ang tinud anay nga pagmahal, koreksyonan ta kung naa may nakita nga mga batasan nga dili maayo, nga dili panglangit, koreksyonan ta. Dili ta itolerate. Kay dinhi ang pagpangalaga dili passion kun dili pagpangalagad nga tinuuray nga mahimuot jud ang atong labaw nga makagagahom. Mao nang thankful jud kay ko. And for today's video, dito lang muna. Salamat po sa pakikinig kahit kaunti lang. God bless po. Bye-bye.